Wow. Burger. Burger. Totoo. Amo na nga rin pares ni Doy guys sa sabaw. Amo na sang iyali ka baka sa sabaw na. Ara may mga ulo din sa guys karne. Ano? Ano? Oh, buti na ha? Matinjo lang. Gagawin lang nagdagang busiso sa kanabit na guys. Unang preto ka sa bordo at ikadua ka sa bordo. Ay! Lumatuloy yung busiso. Ako na kanabit ang ilang ang pares ni Doy guys. Pati busiso mong kakalatabog sa gana namin. Tapos tingnan tayo na burger, ano? Nasa kotse nila burger guys, Aryo. Lettuce isa mama. Buy one take one pa na. Lettuce isa, may tomato, may ano pa din, Patty. tapos pipino, kasulod. Tapos guys, ang nila burger, may one take one ini. Wow. Nilawan nyo ang mga bago, ang mga menu, dili sa Iloilo makita. Pagyan mo tabok suba, kubay kag balabago. Pero na din makatuan ang matilawan nyo ang bago nga burger. Aryo. Simple lang guys, pro suabe sa bola. Tilawan ko guys kung ano ka namin. Nakita ko lang sa Facebook, pro ari na pagtulis mo. Tilawan ko namin ko. Guys, amang bawo. Lik niya ra na. Iya mo pinurso niya tutod. Subscribers! Ang mga video niya kasi ka na. Shoutout na! Dali na! Kasi ka na yung tumawya. Para makita. Oo, para YouTube. Ang baro nun, ati papa, hindi ako bakula. Siga na, so mama, papa, hindi nyo ako makula sa vlog sinyo doon, ha? Ito, jagap ni. Ano tayo lang shoutout sa lalo? Shoutout kay mama, papa. Siya na ng tao nga kakaon french fries nga kinakutsara mo. Usahan eh, usahan eh. Usahan eh. Usahan ma. Salamat guys, salamat. Kay Pakas, Jaime, at saka kay Paula. Paris ni Doy, salamat guys. Are, nambik na din nila, pastaran. Are, salamat, may kalab shoutout sa lahat. God bless lang. Mayong lawas, bangon ni Lilo. Good vibes. Peace, yo. Okay ka, be? Guys, kadto kami din kayo, kay Pakas Paula. Kadto kami sa Pares ni Doy. Sa ilang negosyo. Muna din guys, sa guwaan, sa Balabago. Ika gym. Gym na sa guys, gym na sa, muna din lagyan, muna din lagyan guys. Sulod kami din. Gagawin siya kanila. Ay damo to may mga yatag to sa guys nga
Mga bayo, pang donation para buwas. Ganda na plaza. Hindi mo na ako. Doy, para. Para sa gusto magpakaldo, kaldo lang kamo diri sa ilang lugar nga kung sa diin ari diri ang Pares ni Doy. Wow. Para sa tao nga gapulaw kung gabi sa cellphone, ang tao nga permi ka hampang sang games, like CF, like ML, sa Epics, ang mga tao nga permihang over, kaon ka musnober, Digay-digay, inom ka. pagdagdag inom sang beer. Amo ni diri guys ano to. Ano ba kasi Doy? Amo na diri gali ang ano no, ang alagyan pa kadto sa Pares ni Doy no, nga kung sa diin diri ta makita ang sabaw nga para sa tanan, nga kung sa diin ang sabaw magbulig sa inyo pampalinaw sa mata, pampatalas ng isip Isip, diwa, at gawa. Arim sa subong malapit-lapit. Amo nang balay nila guys sang tower na. Second, third floor na guys ang ilabalay sang ano sa tagiya sang Pares Dudoy. Shout out sa kay Buddy Harencio sa tiyo namon, sa papa ni Paula, sa kay Dave Harencio sa pakaisa ko. Aga mo na ding ilabalay guys sa subong. Gapadulong na kita sa gate. Kinahapo na ako sa ngambal guys. Ari ni di ang Pares ni Doy. Doy, pare. Ayun. Sabi na din guys ang ano guys. Shout out kay Tito Dave ko kay ano. Kay Daddy Rinso. Si Pakasola. Si Pakasa mo ng ano, manugluto sa ano, sang Pares ni Doy, no? Shout out sa pamilya ni Pakasa, ano, sa Bulilaw. Siya ning hamon nga manugluto ni. Wala diri guys ang ano guys, ang Pares ni Doy. Tricia. Shout out guys sila doon ano. No, ya sila. Swabe na din guys ang ano guys ang lugar babugnaw na din guys king ilang style. Native gid sa doon ano butot balat mga style nga ano nga amo sila puro kawayan. Sa namin din mabugnaw gid din ano nga kalanan. Kagtanawon ta dugay guys ang ano ang Pares ni Doy. Agang ilamin no. Muna Pares ni Doy. Minuna nila guys. O ga, alas 5 sa aga. Ano guys, may Red Doors. Meron din sila guys, Red Doors, soft drinks, Mountain Dew, na may mga baligya man sila kung gusto nyo mag-chill-chill, kakanto lang kamo di hasta ni ano. 9 p.m. Ang oras nila guys, 9:30 a.m. hasta sa 9 p.m. guys. Sundan nyo lang ang ano, ang dalan kagina nga papasunod na mundi. Sa Balabago, Zone 2A, likod sa gym, Tubang Elementary School, sa Balabago. Shout out sa daddy nila, sa tiyo namin si akong buddy, sa Amerika, kag si Dave Arento, sa bayaw niya, kag sa mangod ni Pakas Paula, sa Amerika. Shout out sa inyo, salamat sa pagbulig. Guys, sa tanan namon yung friends, kung gusto nyo nga mag-adto dire, may mga menu mga kami na dire. Diyan ko kung hinang mga menu. Try nyo guys na mag-adto dire sa sa Pares ni Doy. Lapit lang ang ilang ano. Sulod doon dire, pero damo na dire ang nagkalalagto. Tapos kung gusto mo nga malingaw, may TV man di guys. Libre Netflix. Libre wifi pagid. Oh, di ba makita? Are may CR man doon guys oh. Are. CR man na nila. Komportable ka mo na diri sa CR nila. Pagari kompleto man natin guys, may mga sauce na sila kompleto gid. Ari tanawon tayo ano guys, ano inyong mga ano be? Para sa ari guys, dili nagsulod ta. Aring balay ni cousin ko guys oh. Ano ko lang naara, okay lang naari dire. Nagkanto kami sila kitchen dire guys, ari. Pakita ka.
Na amo na guys ang ano, ang Baka ni siya. ibaka na Beef. amo na sa. Kasi promote mo kas nga ano kas nga luto kas. Bale, ari gali ang unod, may may ano na siya, bagol, Oo. nga part, ari sa unod ng isang baka, atay para sa halo, matok, matautok, so number 5, kag mga ano sa mga balabag, peripilya, Ari anin sa man guys oh. Kita nyo man na guro ah. Walang halong biro na guys ah. Sabaw na nga mainit. Pwede ka na luto no? Kung gusto nyo nga magkanto di guys, kung hindi ka makatultol, comment na ka mo sa ano, sa ini nga video, sa comment section. Kay kami nga mag-guide sa inyo kung diin magatudlo kung diin ang lugar nila. Diri sa Balabag ko, Zone 2A, likod sa gym. shout out na sa taga Bulilaw. Yan na ba, family? Ganun na, papamili na. Mapapangging ka kay papautan. Wala guys oh. Hindi ka mo maginulso na dire. Magiging natin ka watinlo nga mga kasi nga pag-asikaso. Sanitize gid kami every Sanitize time. oo. Tama na, Nabig kami sa mga baso, kutsara, tanan, ginalapuhan, gid. Butang ininit no ay at least ano oras ka no kas ga bugtaw nga ga magluto. Bugta ko sa aga, alas 2 ng Manila, ako na sa market. Tapos pag kuha ko sa garden sa market, diretso ko sa super, pangumpra na sa mga panakot, mga mami, mga condiments, magilit. Alam mo na. Tapos pag abot ko naman alas 4, laga na yun na, hasta na alas 9. Alas 9, kinanan prepare mo sa. Tapos alas 9:30 open ka mo. Oo, open. Ano mapasalig mo sa ating mga customer kas? Fresh everyday ang Rice product. everyday. Oo, gano'n. Mag-ugid, luto, templado. Guys. Kami ang timpla. Oo. Hindi man na pagkatuan, tamo na sunod doon yung dinamit mo. Ate, sa bagay, guys, damo naman din nagkalalagto, damo din nagkalalagto nga managkaon. Sa bagay, kumanag ka, kung gusto mo gid makaldo, wala man yung sa layo, paglapit mo. Puranting ang sabor lang ginapangita, oo. Guys, salamat man sa pagtukod ni Bakas kaya sa siling nga pamilya sa ng negosyo nga amo sini aton ini pagabuligan para magadamo ang pagkadto diri sa pagdagsa sa mga tao diri. Sa bagay hindi subong pa lang guys, bago pa man sila nag-open pero damo na nagkalalad do. How much more pinakadlaw no? Kabay nga nga i-bless ang siling nga negosyo. Maayong lawas na sa adlaw para sa ilang pag-obligara adlaw guys pangamuyuan tama na ina at least bisan sa mula lang kabagay makabulig kita sa siling nga pamilya nagahimakas para sa adlaw kabudlay mangita kwarta guys pero bisan pa paano makabulig kita sa sa pamilya bisan amo sa amo lang nga bagay manghakot kita sa sa customer. God bless ilang pamilya kabay pa nga mag tuloy-tuloy ini nga negosyo pangako niya pa isa. Gaala sila sa mayong lawas ng Ginoo. Keep safe everyone guys. Paris ni Doy by Joan Paula Harenso at Jaime Villanueva ila ini nga minno mo dinimo. Wala pa na diri sang sang Paris ni Doy sa Lilo, ila pa lang ni guys. Kani pagatilawan yun na para hindi ka mo paginulsol, hindi ka mo maginulsol. Para inyong asawa pa lang daw yung adlaw. Aragi. Para inyo sa wapper may kapoy. Para asawa inyo kapoy. Okay, so keep safe everyone. God bless. See you. Paris si Doy diri sa Balabago liwat. Zone 2A, alikod sa gym. Haro, salamat. Tas Burn.